patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o karangpan sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga naunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Bisan kun holiday na sinati igihapon ang bugat nga dagan sa trafiko sa lungsod sa Konsolasyon na nining unang adlaw sa implementasyon sa ilang traffic scheme. Apan mayor nanghangyo og pagsabot sa mga motorista kay gipangitaan og pamaagi nga masulbad ang suliran sa trafiko. Gideploy hinuon ang mga traffic enforcers sa maong dapit aron sa pag-assist sa mga motorista. Ang report ni Nico Sereno. Sa unang adlaw sa pagpatuman sa no left turn policy, makita ang mga barrier sa tibok stretch sa highway. Ang gikan sa mga interior roads, patuuna ang trapiko pag-abot sa highway o gidili ang paglabang sa Picas Lane. Daghan ang nabaguhan sa palisiya. Samot na noon, kaya kag merkado Konsolasyon, ato ka mugawa sa Pitogo. Naon sa yung pangunahuna niya. Imbes na iduulong tagyanan, gusto sila nga dili makuha ang ka-traffic unta, wa sila mahatag permit sa mga building dire. Nalibog sila kay magpangita naman sila og asa na sila motuyok dapit. May duha ka mga U-turn slots nga gitagana. Una sa may barangay Poblasyon Occidental. Apan mabantayan nga maungot ang traffic kay maapektuhan sa pag-U-turn sa mga sakyanan. Ang lain nga U-turn slot adto sa may barangay Pitogo nga susama sab og sitwasyon. Nag-aginod ang mga sakyanan gikan sa liluan aron hatagan og higayon pagtuyok sa uban nga mga sakyanan. Lison kayo tuyukan, layo kayo. Ano man? Tungod ani niyang island. Epekto ninyo, driver. Kagasolina. Kaya pasahero, inikliti. Kung daghan ang nagyawyaw, dunasay nakasabot sa kabag-uhan. Basin mo effective, basin lang. Hinaot lang ta. Samtang sa barangay Yati, liluan na ang lain nga U-turn slot para sa mga dagko nga trucks o buses. Sa kadako sa nag-U-turn sab nga mga sakyanan, maapektuhan ang trapiko paingon sa direksyon sa syudad. Nag-deploy hinuon og enforcers sa dapit. I-inform na mo ditong Konsolasyon nga ipa-ilit sila daan outer para sayo na lang ang pag-U-turn nila. For mga trucks mga buses. Katon trucks nga tag-as gyud. Dili instant o dili magic ang solusyon nining problema sa trapiko sa lungsod sa Konsolasyon apan gipasalig sa mga opisyales nga padayon sila nangita og remedyo aron sab kaalibyuhan ang suliran sa mga motorista. Sa Facebook post gipasabot ni Mayor Johannes Aligado, gibasa nila ang mga suhestyon sa mga tao kalabot sa traffic problem. Gisaad niya ang padayon nga pagpangita og solusyon sa kagamhanan. Ang bag-ong palisiya sa no left turn sa Konsolasyon nasabutan tali sa meeting nila ni Governor Gwen Garcia, Mayor Aligado, uban si Liloan Mayor Cristina Frasco ug taga DPWH. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Hostisya ang gisinggit karon sa mga kabanay sa live-in na partners nga gipatay dito sa lungsod sa Bacong, Negros Oriental. Si Chelo Valiena sa report.
Naputo sa Samad Dinunggaban ang patayng lawas nila ni Gerson Pabayos, 29 anyos, ug Manilin Gomez, 20 anyos, dihang napalgan sa Purok Santo Niño, Barangay Buntis, sa Bacong Negros Oriental. Giban-abanang 20 kasama Dinunggaban ang nahiguman ni Pabayos ug natusak-tusak usab ang lawas ni Gomez. Hubo na ang patayng lawas sa babae dihang napalgan. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan sa Bacong, milutaw nga rape ang motibo sa pagpatay. Posibleng nangatog na ang tibok banay dihang gisaka kini sa mga mamumuno aron pahimudsan si Manilin. Apan posibleng nakamata si Gerson ug misukol maong gida kini pagawas ug didto gipatay 10 metros gikan sa ilang Pinoy-anan. Samtang si Manilin mga 20 metros sab gikan sa ilang bay ug gituho ang giamong-amungan dayon gipatay. Matud sa hepe sa kapulisan nga si Police Captain Fortunato Villafuerto, nakakuha ang soko ug buhok sa gidudahang responsable sa krimen sa kamot ni Manilin nga makagiya sa ilang investigasyon. Upat ka lalaking gikainom ni Gerson nga matud sa kapulisan, persons of interest, voluntaryong nagpaubos sa DNA matching sa buhok nga nakuha sa kamot sa babaeng biktima. Pangindahay sa inahan ni Manilin nga si Lourdes Gomez ug inahan ni Gerson nga si Pasensya Pabayos nga matabangan silang maangkon ang hustisya alang sa ilang mga anak. Nunot sa kamatayon sa managkapuyo, nailo ang ilang duha ka anak lalaki. Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Cebu Archdiocese mihatag na uglagda sa pagpahigayon og Aguinaldo Mass ug sa misa sa kadlawon pinasubay sab kini sa lagda sa CBCP ug sa mga local government units. Ani ang report. The general rule as of the moment is the evening Mass prior to the Aguinaldo and the 16th, meaning the 15th Mass, may be celebrated like Aguinaldo Mass, meaning in memory of the Blessed Virgin Mary with white vestments and with Gloria. Mao kini ang katin-awa ni Cebu Archbishop Jose Palma mahitungod sa Aguinaldo Mass. Mamahimo na ang mutambong sa misa sa gabi ug pwede na nga dili mutambong sa misa sa kadlawon kay managsamara ang liturhiya nga gamiton. Sugdan kini sa Disyembre 15 sa gabi. Gawas lang sa Sabado ug Domingo sa gabi. Aduna kini espesyal nga pagtugod sa kadagkuan sa simbahan gumikan sa nasinati karon nga pandemic. Supposed to be wala man ta nagitugot sa Vatican, no? Apan karon kay naa man ta sa pandemic, no, anaata sa pandemya, mauni siya ang special nga arrangement, no, arrangement nato. Samtang nagpaabot pa ang simbahan sa luwatan nga kamanduan sa mga LGU, ilabi na sa mga dakbayan. Lakip nini ang schedule o oras sa misa. Hinoon, wala kay isyu sa lalawigan sa Sugbo sanglit medyo luag naman ang patakaran sa mga lungsod subay sa gibatuman sa Kapitolyo. The usual Aguinaldo dawn masses should be coordinated with the LGU. In the rural areas with Governor Gwen, no problem. Samtang hugot nga seguridad sa mga simbahan gipangandaman sa kapulisan, muhangyo ang Cebu City Police Office sa mayor nga ipabilin gihapon ang pagdala sa mga quarantine pass aron makontrol ang mga tao nga modagsa sa mga simbahan. We are also requiring with the barangay officials. We are appealing to the barangay officials because sila man ang nakibalog yun o unsay mga activity within their barangay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Garbage truck sa Kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay patabangon na sa pagkolekta sa basura bisan kun adunay pribadong kompanya nga gikontrata sa city government. Ang report ni Femery Dumabo. Himuon kini sa syudad aron matubag ang problema sa dugayng makolektang mga basura sa kabalayan. Apan giklaro sa Pangulo sa Ecological Solid Waste Management Office nga gamiton lang ang tulo ka city-owned garbage truck kung kinahanglanon na. Ilabi na kun adunay mo reklamo nga taod-taod na nga wa makolektang basura. Ang suggestions og nakasabot mi nga katong area nga dili gyud ma-address ato ang kontraktor, ang City of Talisay mo movement sa pagkoleksyon. So karon ato na nang gihimo. Dugang ni Nervis nga natawag na nilang atensyon sa tigkolekta sa basura nga pribadong kumpanya. Ilang gipasalig nga sa sunod semana magamit na ang tanan nilang garbage truck human ang pipila na nga guba.
Sa pagsubay sa GMA-RTV Balitang Bisdak ganihang buntag, nakolekta na ang basura diya sa barangay Poblasyon. Apan sa barangay Kansuhong, nagtapok paghihapon ng mga sinakong basura sa daplin sa kalsada. Mato din Yervis sa niaging mga simana moabot gyud sa 50 ka reklamo ang ilang nadawat matag adlaw. Apan karon, ana na lang sa napo. Sa record diha sa Mayor's Office, gagmay lang kaayo o gagmay o jutay na lang ang mga manawag in regards sa uncollected garbages. Ug diha sa banat pod aron gyud nga atong mapadali. Every now and then ako ginang gi-coordinate ang ato ang contractor sa mga panawagan nga nag-request og immediate collection. Uban ni Rinante Kin Eunice, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gisaulog karong adlaw simbahang Katoliko ang fiesta sa Immaculada Concepcion. Mga deboto miadto gihapon simbahan aron pagtuman sa ilang tulumanon isip pagpasalamat sa intercession sa langit nung inahan. Ano ang report? Usa ka santos nga misa ang gihalad sa Cebu Metropolitan Cathedral nunod sa kapistahan sa Immaculada Concepcion. Kansang imahen naa sa sentro sa simbahan. Ang misa gitambungan sa mga deboto. Hinoon, gipaniguro sa tagduma sa simbahan nga napatuman ang social distancing isip pagtamod sa health protocols. Si Manang Crescencia ug ang iyang pamilya mihapit sa pagpanagkot sa gawa sa cathedral. Birthday di ay sa iyang bana dungan sa kapistahan sa Immaculate Conception. Apan mitaliwan na kini pipila ka tuig na ang nakalabay. Bisan sa pagsuway, misamot kalig-on ang iyahang paglaom nga makaya ang tanan tungod sa timos niyang pagtuo. Gamig mang lawas, kadakuan nga dili mi gaangat ang iyang adlaw, dili mi magka-sakit-sakit. Gipasabot ni Father Japet Johnson, Vice Chairman sa Cebu Committee on Worship, nga ang adlaw sa Immaculate Conception, dili birthday sa mahal nga berhen kun dili mao kini ang pagtimaan sa pagpanamkon ni Santa Ana kang Maria. Kabahin kini sa plano sa kaitasan kay siya ang napili nga mamahimong inahan ni Jesus. Usa kini kadakong piyesta nga sa ulugo nato kay nagpahinumdum kini nga ang atuang mahal nga birhen no una sa tanan giandam sa diha pa siya sa sabakan sa iya kang inahan nga si Santa Ana, giandam na sa daan no kabahin kini sa plano sa atong Ginoo. Gidugang ni Father Johnson nga ang kaputli sa kasing-kasing sa langit ng inahan mao'y atong sumbanan ug batunan sa inadlaw-adlaw natong panginabuhi ug kinabuhi ilabi na nining panahuna. Sa atuang kinabuhi mahimo kitang putli both in our words and works. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subay sa ika-87 katuig nga anibersaryo sa Department of Labor and Employment, 30 ka mga displaced workers sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang nahatagan og libreng bisikleta o gamayng puhunan aron makasugod og kaugalingong patigayon. Si Luan Merondina siyang Regional TV presents. Usa ang 32 anyos nga si Irene Estremos sa gatusan ka mga kawani sa usa ka garments factory sa MEPS nga nawad og trabaho human mipatuman og retrenchment niadtong Hunyo ang gitrabaho ang kompanya. Usa ka mananahi si Irene ug aron makatrabaho og balik midangop siya sa Peso Lapu-Lapu aron makisayod kung may mga kompaniyang nag-hire. Samtang nagpaabot sa kahigayunan nga makatrabaho, misalmot siya sa mga skills training sa bread and pastries nga gitanyag sa TESDA. Ganiha, usa siya sa 30 ka mga individual nga nahatagan sa Dole 7 og libreng bisikleta, helmet, reflectorized vest, cellphone nga may load nga 2,400 pesos ug delivery bag sa usa ka multinational ride-hailing company. Karon nga gitagaan mig livelihood sa Dole mo na nga nakakuan decide po ko nga makaluto-luto ko para napog ko income ana man ba. At least doon na sila kapadulngan, nana sila knowledge, skills unsaon na pag
himo for their livelihood. Matod ni Doli 7 Regional Director Salome Shaton, gi-prioritize nila ang Lapu-Lapu tungod sa kadaghang mga individual nga nawadaan og trabaho, partikular na sa MEPS ug nakigalayon ang Doli sa usa ka ride-hailing company. May product na sila na pastries at bread and pastries. Yun ang paggamit nila sa bisikleta na mag-market sila. But then we think of another means. How do we move forward pa rin? Naghanap kami ng partner. Sukad miigo ang pandemya, moabot na sa 4,600 ka mga kawani sa MEPS ang nawadan og trabaho. Hinoon gipahibaw ni Peso Manager Kim Francisco nga ning bag-o lang may 600 ka mga kawani sa usa ka garments factory sa MEPS ang gi-hire sa usa ka garments factory nga manghimuay og face mask. Nakadawat man gud sila orders gikan sa I think DTI mga 1 million face masks. Onya dinalian siya nga kanang order, so they really have to get kanang daghan nga mga sewers. Most of the displaced workers sa MEPS kay pulos man to mga sewer pod. So timing gyud kaayo nga narapoy ni sa ilaha. Nanawagan karon ang Peso Lapu-Lapu ngadto sa mga trabahante nga nawadan og trabaho sa pagdangop sa ilang buhatan aron usab sila maabagan ug ma-refer ngadto sa mga kompanya nga nanginahanglan og mga trabahante. Ug isip abag sa Dakbayan, may libreng bulkit alang sa mga bisikleta ug gidugangan sa mayor og tag-1,000 ka pesos ang ilang puhunan. Gitinguha usab sa Dakbayan ang pagmuntar unya og bike lane. Daghang mag-purpose ang ilahang gagamitan ini, pwede man sila orderan pinaagi sa online, no, nga sila mo deliver. At the same time, we will give a said capital to these 30 first beneficiaries. How much atong ma? Probably we can give them start for 10,000 pesos. Uban ni Godfrey Relien, ako si Luan Merondina. Ug kini ang akong short dokyo. Natapos na ang unang hugna sa clearing operation sa mga sidewalk obstruction sa Mandawi City. Apan, ipadayon sa mga otoridad ang pag-inspeksyon aron masigurong mamintinar kini. Ang report ni Nico Sereno. Nabisita na sa mga personnel sa Mandawi City Enforcement Unit ang tanang 27 ka mga barangay. Alang kini sa pag-inspeksyon sa kadalanan, lakip na sa mga interior nga agianan, subay sa pagbalik sa roadside clearing operations. Daghan ang mga nagbabag nga ilang nabantayan, lakip na ang mga istruktura sa mga manindahay. May mga sakyanan sab nga nabadlungan ug nasampulan gyud kay nagbabag sa sidewalk. Medyo namalik pero di gigid ang tanan. So nalang siguro sa mga 70%. So ang daghan-daghan gid ang kanang illegal parkings sa dalan o sa sidewalk. Sugod karong si Manaha balikan ang mga lugar nga nasusi, ingon man ang mga dapit nga gipanghatagan og notisya aron paglimpyo sa sidewalk. Matod ni Humawas, ning higayuna, mas mangunay ang mga teams sa barangay pagmintinar sa ilang lugar. Mga barangay task force, mogi sila muuna, niya mo assist lang ta para makaibaw gid sila, para kaibaw na sila unsa pag-maintain sa kadalanan nila. Ang clearing operation sa kadalanan gimando sa national government ug sa Enero sa sunod tuig gitakda ang lain nga inspeksyon ug validation kung natuman ba kini. Uban ni June Sulon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron makaagni sa mga taga-Talisay ang mananumpa, labing unang dakong plant nursery sa Talisay City gisugda na paghimo aron mo ikuhaan og mga tanom sa matag barangay. Si Febari Duwabok adunay live update FM. Bisan kun holiday karon, pipila sa mga kawani sa Ecological Solid Waste Management Office sa Talisay City Hall ang nitrabaho adiha sa dakong luna alang nasa gihimo nga nursery. Usahay nahimong problema sa Dakbayan sa Talisay ang pag-awa sa tubig sapa nga moresulta sa pagbaha. Maong gawas nga gisolusyonan na ang problema sa nibarang nga mga basura, nakita nga makatabang ang pagpananom og mga dagkong kahoy.
Di hinakita sa kagamhanan ang kamahinungdanon nga dunay nursery. Kining dakong luna usa pa kini sa parte sa Talisay City Hall compound nga nabakante sud na sa pipila ka tuig ug karon na desisyonan sa kagamhanan nga gamiton kini isip nursery o garden. Kini nga lugar, idol ko ni siya. Nanihimo na ganing tambakanan sa mga disabled nga mga sakyanan. Kaya saya nga ato ang local chief executive nga kini himo na tong nursery area. Diin nga nanadihan niya ang tanang mga klase-klase sa mga tanom nga ato sa nang inyong pangapod-apod sa mga barangay. Ang maong proyekto gitabangan usab sa City Engineering ug sa City Agriculture. Mato din Nerves nga ang ESWM mao'y gitahasan sa pag-andam sa luna, ilabi na sa paghinlo niini gikan sa mga basura. Gamiton usab din hiyang ilang nahimo nga organic fertilizer gikan sa ilang MRF. Gawas nga maaghat sa pagpananom ang mga talisaynon, napalantawan nga makatabang kini sa food sustainability ug sa ilang panginabuhian, kay himuan man usab kini og vegetable garden. Dili lang kay mga kahoy kundi dili kanang tawag mga fruit bearing trees o guban pa nga makatabang sa kada barangay. Undan nay kanang yang sinugdanan nga makibaw ang mga tao kung unsa ka importante sa pagpananom. Gani usa sa naaghat nga maghimo og garden sa ilang lugar kining kawani sa City Hall. Tanto di kayo nga natin mga tanom-tanom nga nay mahikap sa mga tao nga matan-aw sa mga silingan sa nga ug nay mga yo pwede sa share na to ang nga tanom nga ihatag. Mato din Nerves ang seedlings gikan sa Provincial Agriculture o sa Department of Agriculture sa Rion 7. Bob, gipaning kamutan nga suding simanaha, maandam ang pipila ka metro kwadradong luna aron sa sunod simana mapahiluna ng mga seedlings ug mapalambo ang vegetable garden. Bob? Daghang salamat, Faye Marie Dubabok, sa imong live report. May resulta sa pagbaha sa pipila ka mga lupang bahin sa siyudad sa Mandawi ang kusog nga pagbunog sa uwan sa Metro Cebu ganinang kadlawon. Usa sa daling napiktuhan ang parte sa highway sa may barangay Tipulo, Mandawi City. Ang ubang bubuk nga mga sakyanan lakip ng motorsiklo nagpanagana sa pagsungasong sa baha gumikan sa level sa tubig. Hinoon, daghang motorista sab ang may sugong mitabok. Ang maong lugar usa sa nailang flood-prone area sa syudad. Samtang nagpabili ng tubig baha sa usa ka parte sa barangay Tayon, lungsod sa Konsolasyon. Taod-taod na kining suliran sa mga motorista sa dapit. Nasugda na hinoon ang excavation o pagtrabaho sa drainage system sa lugar aron mahubas ang tubig. Babag Settlers Urban Poor Association o BISUPA sa Barangay Babag 2, Lapu-Lapu City mainitong mitimbaya sa pag-abot sa Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV ni atong miaging Biyernes. Ani ang report. Ang Disyembre, buwan sa Pasko, maongda kining mga sorpresa o mga regalo, gibisita sa Kapuso Network ang usa ka dakong urban poor community sa Lapu-Lapu City. Dili mo menos usa ka gatos ka upunganon ang nagmalipayon ug mapasalamaton kaayo tungod sa gasa nga nadawat gikan sa GMA Regional TV. Bag nga puno sa mga utanon, giparisan og usa ka tibuok manok, essentials sama sa face mask ug supplement gikan sa mga private partner ug sponsor mao ilang nadawat. Nalipay sab ang Lapu-Lapu City Youth Development Office kay napili sila isip usa sa mga partners ning kalihukan. Kay labi na karong panahon sa pandemic, lisod kayo kanang ang vegetables, MX3, ang manok kan sa JCI, dako na kay nagtabang sa urban poor diri sa mga tao sa Lapu-Lapu. Atol sa distribution na ila-ila sa GMA Regional TV team si Fernando Inok, 50 anyos, usa ka basurero nga naglisod sa pagpangita o panginabuhian tungod sa iyang kondisyon nga partial blindness. Alang kaniya sa iyang asawa og duha ka anak, dako na kaayog tabang kining mga regalo. Kanang inyong team and staff kay grabe kanang nindot kayo, kanang nindot kay communication, supportive kayo, kanang grabe buutan. So muna kanang nindot sa bitaw ang vibe kay kanang malipayon kayo. So nigawas jud ang GMA na unsa jud ba? What is GMA? Malipayon. Daghang salamat. Happy anniversary GMA. Daghang salamat nakadawat og regalo. Ang usa ka bag nga puno sa mga masustansyang utanon, giputos o gisukipan pa og mensahe sa paglaom gikan sa RTV Balitang Bisdak teams og anchors.
kalipay sa news personalities ang pagpadayag sa ilang mensahe ngadto sa ato mga kapuso, ilabi na karong panahon sa pandemya. Ang mga pagsuway ug hagit sa kinabuhi atong malagpasan nunot sa pagsalig sa Ginoo ug kay kita mga Pilipino, kauban mininyo sa pagbangon mga kapuso. Uban ni Philip Patricio, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang atong latest weather update karong adlaw, Tuesday, December 8, 2020. Ang northeast monsoon or amihan ang padayong nakaapekto sa may extreme northern Luzon, samtang easterlies ang nakaapekto sa bambahin sa nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Group of Islands ug ang Occidental Mindoro, makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug naay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga issue ng mga thunderstorm advisories, rainfall advisories ug ang heavy rainfall warnings. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, mayong adlaw. Aron masiguro nga kontrolado ang gidaghanon sa mga tao nga mosalmot sa Misa de Gallo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, ipahigayon usaba ang ubang mga venues o mga misa sa laing venues sama sa barangay gymnasium o mga eskwelahan. Samtang mga establishment nga nagpahigayon o New Year countdown, gikinahanglan mo kuha gyud og permit. Si Luan Mirondina sa report. Sa executive order nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, tagsa-tagsa niining gilatid ang ubang mga venues diin mamahimong masaulog ang Misa de Gallo aron malikayang magdasok ang mga tao. Sama sa Virgen de la Regla Shrine nga may 1,590 unta nga capacity. Apan tungod sa pandemya, 50% lang ang mamahimong makasulod sa simbahan, busa ang uban adto ipahimutang sa Lapu-Lapu City Auditorium diin may imuntar nga widescreen. May dungan usab nga misa nga ipahigayon sa Paho Gym, Look Gym o Gunob National High School. Nakalatid usab ang tugutang gidaghanon sa mga tao nga makasulod sa naasoy mga venue. Susama usab ang sitwasyon sa ubang mga simbahan sa Dakbayan. Nalatid usab sa EO nga ang pagsibog og usa ka oras sa curfew ipatuman sugod sa Disyembre 16 hangtod lang sa Disyembre 24 ug alang lang kini sa mga musimba sa Misa de Gallo. Higpit nga gidili ang mga pagpanaygon ug ang mga establishmento nga magpahigayon og New Year's Eve countdown celebration kinahanglang mukuha og special permit sa buhatan sa mayor. Na may laghang paagi nga makaselebrate, no? Muna sa like in the City Hall, wala naman ta sama sa una nga doon na din is Hope's Dome nga mag-party presentation, so kundi by offices na lang a simple lunch na exchange of gift. Sa pagkakaroon, pabiling nag-ubos sa mga COVID cases sa Lapu-Lapu City. Suka Disyembre 1, 5 kahigayon ng way natalang mga bagong kaso sa Dakbayan. Apan bisan pa man niini, padayon ang pagpahigayon og mass swab testing sa Dakbayan. Gahapon, 382 ka mga individual ang napaubos sa swab test. Diin 315 niini mga PNP personnel. Gipaabot pa hinuon ang resulta niini. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Sa lalawigan sa Bohol, taliwa ning nasinati natong pandemya, adunay tradisyon sa Tagbilaran City Hall General Services Office nga nagpabilin. Kun unsa kini atong sayran, pinaagi ni ining report. Siyam ka tuig ng way undang nga gihimo sa buhatan sa General Services Office kun GSO sa Tagbilaran City ang pag-decorate sa ilang cubicle office. Todo effort ang tanang kawani sa pagpanindot sa ilang cubicle bisan og giminusan karon ang dayan-dayan tungod sa krisis. Dinhi makita ang ilang teamwork, creativity o resourcefulness. Ang taga-admin ni pasigarbo sa ilang Star of the Night. Namong team is Star in the Night, and sa GSO admin, we are making a decoration out of recycled materials. We have the
we're putting colors lang, pintals, paintings, mga star in the night. So gabi siya. So we only have black, blue, and the light. Excited ko kay mo trabaho dire kay kanuna gibi sa among admin kang magiganit jud kada December. I hope nga nami daog. Samtang ang taga-supplies division, gihimong Christmas tree ang mga kahon sa bond paper. Adto na sabsilay miniature Belen. Ang asset management division, kinhason nga gihimong star ang ilang dekorasyon. Samtang ang opisina sa taga-motor pool na himong gingerbread house nga adunay chimney. Adto na sabsilay Belen. Ang concept jud ani niya is about Star of Hope. Kanang despite sa pandemic, kanang naagi hapon ta sa ato ang nga mag-celebrate ta sa Christmas bisan sa kalisod sa panahon karon, kanang naagi hapon ang hope nga kanang gihatag ni Lord Jesus nga ato siyang gihuwat nga magpakataw sa nga para maghatag gihapon nato sa kanunay ugiya ug paglaom. Adunay ganti sa mapiling best Christmas decor. Merry Christmas from GSO Admin! Merry Christmas from Asset Management! Merry Christmas from City Motor and Transportation Division! Malipayong Pasko kanatong tanan. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sa ang atong official YouTube channel GMA Regional TV o i-click ang subscribe button alang sa mga init o nagunang mga balita o kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang nasagawa sa nasod nga nakisayon sa mga dagko o mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ug gikan namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Tibuan Castro. Ang inyong balita, ang among balita, kay matag lokal nga balita mahinungdan. Kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. O 17 kaadlaw na lang. Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.